Diyan ako dire sa mahaba kay mamista una ta. Dili una taron magluto kung dili mamista ra ta. Dali na. Sulod na may sa balay amo na adtuan. Nara sila, asa kato sila padulong. Adoy, adoy gayud. Waraw sweeto sila oh, sweeto. Oh, diyan na may diri sa among pamistahan. Dayon. Diyan na may diri Please. Nalit mga lulu. Nalit. Please. Nagiging ako. Okay ah? Miss Long. Oh, yung hand please. Diha ah. Please. Hello. Diyan ako diri sa ilan ni Ya, video na ya. Hello. Unang kaon. Pamahaw. Mamahaw pa ko nun eh. Pamahaw. Timo. Pamahaw, timo lagi. Timo pa. Timo pa gani. Ako na na dai. Timo ko sa kay wa pa makahuman og loto. Kalamay sa mga sudan. Ana magud ba sa mga Kalamay sa sudan. wala ya karbo pa. Lati ka sakyan. Kaon lang mo diha. Gani. Chicken Joy. Agmi og kanon, nag-init on ami og tubig kay buyok ko na to. Bojok o boyok, unsa ba? Magsugod na og lonod. Ngani ang paglunod sa binuyok na paglungag. Hinay-hinayon pag butang. Ug ginawag din ang kuan nga. Kanang di ba karing kuan? Kao tagabal na. Pwede gud. Di na mo bugas. Broken hearted gabi guys, broken hearted. Si Belos na may soda na. Sana na dito. Giuwan na nin tao nagmagdungagay. Nana gitakban na ang kaldero. Awas-awas na ang among dinungag. Awas na, awas na, awas na. Haonon. Butang sa diri haonon na siya. Hopo po na siya. Dili okban. Dili okban ano? Naghanap magtubig. Wala atin aw pag Kuanan, kuhaan. Ano na? Anak ko na yung anak. Ngayon butod na. Nira nagitak ang kay Uwan.
Paano ka na lang ang ganyan? Hindi na request ni Mama. Kawan ba naman patok ko tarang bilog. Ang pasayang. Kalingayik. Naay nakakita. Naay imunda. Kung naakoy na, di nakuha na unta. Ala, kung nakaplat. O, di kaplat. Waman. Pero ang dekara na nakuha nila. Pero ang dekara na nakuha nila. So, sa isuhan. Kayo di ay dirian na perting mahabaaw. Aroy, ang budang si Kajo. Hello, my dear. Hello! Uwi na Asa tayo. naman lagi na? Nagdaan naman lagi kuan. Uwi na gani. Ay, murag daghan na kayo na nabit-bit ninyo ba? Ay, mga karulang kinioy. Binagbaktin. Binagbaktin na inyong bitbit. Oh, dire mi sa eskwelahan sa Mahaba. O, daan na sa elementary school sa Mahaba. Sabi ni mo, sir, ikog na naman kasi ko wag di maunggo. Morning gitawag nig Mahaba kay tungod sa kabod, taas mahaba ug pangpang kaayo. Mo nang gitawag Mahaba. Diata diri sa pinakataas na bukid, Mahaba. Mahaba na lugar. Ay, video na. Alay, nag-post. O sige na, kayo picture natin, smile. Muli man dahil si Meow. Diba? Diba? Kaya nag-backline. Oh, ali na mi diri uli na mi. Uli na mi sa among pagpamista. Uwi pa no. Naka-bring house pa og Yati-ya. ice cream. Very much so. Daghang salamat sa Mahaba. Bye. Naantaw nagsilop hindi kayo maantos. Sabay ice cream. Bye, God bless. Taon dito, narasakot.